back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ay, Mr. Martinez, sige na, tambalin na iyang puson. ay kalain mo, Sofia. Uy, sakit ba ya, ha? Mao gali. Ah, Tambalan, gali na. Sige, lakaw na mo. kita na, Greggy. Sakit na gyud. Okay, Sofia, ari na kami kay gisakitan na siya. Ako na siyang yatod sa ilang bahay, ha? Sige, Mr. Martinez. Siguro ang ilang bay ang imong mahatdan niya, ha? Sure. Ay, Sofia ba? Sige na siya panungog. Uy, sakit na bigid ka. Ayaw nga kong puson, Sige na, lakaw na mo. Sige, bye. Greggy. Dali. Kita na. Inaya, nag-agak. Oh, dali. Hinay. Dali. Asa man mo diretso? Ako na may baong, okay? Sa mata. Basta, katiyot rata. Nang muli ko sa paya, ha. Sa maragi hapon nga mi-off ko sa akong trabaho. Okay? Lagi. Dali, magdali ta. Agbayi ko. Okay, like. Ayala, sorry, hawa to you, Nausa ka man, uy! Nagdangha ka man lang! Paghinay, miss. No? Sorry lang, good kaayo, good. So, uy, Kathy? Janice? Yes! Sorry kaayo, sorry. Sir, sorry kaayo, ha. Excuse, ha. Okay ra. Iahak na lang. Kaila to nimo. Kauban to sa kumbano. Ahak na. Bubuog, Tagrigi. Di tama na yun. Nga naman. Mga tanap pa yung ka, please lang. Samta lang ko, okay? Kakaila to sa kumbana. Kauban to sila. Nakakita na pag ito siya nga. May agbay ka na ako. Di ba? May agbay ka? Nagpaagbay man ka. Nakakita, gito. Saan na to? Sige pa na yun, ha? Kaya, mabalik na lang ko sa akong aki. Dili ko na tama na yun, okay? Please, sige na. Okay. Relax lang. Karatol, no problem. Sige, arin ako. Pero, kuha ako na yan. Sa mani? 5,000. Daoy. Ikaw ba? Maghatag-hatag pag yun siya. Dawatan, nakimulakaw na ko. Ikaw ba mamugos magyud? Sige na lang. Nana. Sige, arin ako. Sorry kayo, ha. Uma na lang. Okay. Sige, arin ako. Ay. Buha nga, uy. Ngayon niya mo to si Janice diri? Ito siya pa ingon sa may video kihan. Di malas. May kaila pag yun kami sud sa barang. O basanta na yun ang akong among lakaw. Okay na lang. Naghinam-hinam ng unta ko, pero saan man. Kailan o kauban man ito siyang panan. Shit. Si Mr. Martinez. Siya ka nang isakay sa kotse. Pero may kuda siya nga one had ya. Tuwa na siya. Ugwa ang akong asawa. Ay, salamat yung taon. Sulagma lagi dito nga yang giato ng ako asawa. Salamat yung taon. Muli na ako kay mingon na ba to si Inday Kate nga papaabuton ko niya dito sa bahay. Muli na ako. Ano ka,
Hala, nawarang sakit sa kumpuson, oy. O, unsay nawa? Grabe ka kalkalita sa kung pagkawaa sakit. Oday, nawa ang sakit. Sa diyang ikatagbo o ikabangga na ako ang singer nga kauban ni Franco nga si Janice. Patay. Lagi, ikatagbo na ako. Ikabangga pa yun na ako. Unya, timing na ba yun agbayan kong Greggy? Unya, hain naman ang kauban nga singer ni Franco. Aasa man siya? Nakita to na ako siya nga nisoda sa may video kihan. Ha? Mao ba? Tanawon ko na nato. Dali, kuyot na ako. Tana. Gagin mo dyan, eh. 100 mang score? Oh, Aldwin. Ha? Oh, uy, buang nga, uy. Ano mo ka? Nakita na ko. Sinakitan mo. Nangipir ba ko dito? Sinakitan mo. Sis, paminaw. Ang saman. Karon, ha? Napaka ko'y makita diya. Pasiguro tayo makita diya. Kabuang niya. Bitaw siya, nakita mo. Seryoso. Nakita na ko ang asawa sa kong kauban nga entertainer. Ha? Diyan man. Diri! Siya man siya magtrabaho diri. Ang asawa sa kong kauban nga si Franco. Uy, katong grade na balancer. O lagi, niya rin nagtrabaho. Ako di katagbo. Iyay ka. Nagabangga magin mi. Mau ba? Ano mo di ay? Kaya bayan og lalaki. Oh, bangas ka. O lagi. Wag kituyo nga ako siyang gikabangga. Unya. Nangayo kong sorry. Dali kong libiya kay... Murag, nag-guilty ko. Anong guilty man ka, day? Nag-guilty ko nga nakakita niya. Nakonsensya ko nga nung nakakita pa ko niya ba. Diyan. Naluoy yung kong Franco eh. Tay. Kung nanigi ka manarbaho dire, dool gigas tentasyon. Ilabi na nga mo table ka. Ina may customer nga mutok ka rin sakit sa iro. Mao na din na. Aldwin. Baw ka dahi, Janice. Ang musod yan din eh. Gusto ginang happenings. Ilabi na ka ng mga matured, ka ng mga idedidara na ba? Ka ng inom lagtamba nga paramgay. Sure daw eh. Walang masod eh. Kanang may pang-ubo. Gani. Mao na diha. Oh. Ka ng mga laing toyo ba? Oh. Ngita gig change mo na sila. Ka ng mga idar-idara na. Mauba? Matod sa waiter na ako no anak nga room ay. Susihon ko. Susihon na lang ako. Ug unsa ilang gi-order. Okay. Sudlo na to. Ang agit, uy. Dere pa gyud sila mga ni. Relax lang diha. Relax lang. Naunsa ka pa? Yes, ma'am? Diyan to, ma'am. Hello, na si Janice dire? Yes. Uy, Dice! Pastilan, uy! Huwag yung kumagdahong nga. Ikaw ba dito akong gikabangga ka ganina? Bisag ako. Ay, kisa na yung kuyog. Akong amigo si Aldwin. Ay, mao ba? Higo na ka nila. Ay, si Franco, murag mo ari unta, pero ako sa lang gipalibaran. Uy, kay muli naman kukog diretsyo. Mauba? Tuwa di ay, ang among floor manager, si Sofia. Oh, hi. Hello. Ay, ikaw tong nakita na ko kaganina, no? Yes. Hibaw ka, Sofia? Kina si Janice? Ay, a very good singer. May kina siya mo kanta. Gwapa niya, sexy pagitan. Ara, good. Thank you. Mao ba? Makita mo sa figure, gid. Uy, sexy gid ka Ang gani. Daghang kay mga fans. Uy, basta mo show na ni siya. Kay baw ka, Sofia, magselos magani ko ani niya. Kay mahadlo ko pa nga. Basin og maibog ang akong bana niya nga si Franco. Olo, uy, silusa sad kaayo kas tanan. Ay, hibaw ka na, day. Basta in love kay ka sa atong bana. In love kay ta sa atong bana. Ay, selosan yun na, no? Mas selos yun ta. Oo, bitaw, no? Oh, sa, usa pa inyong order, Janice. Sige na, papag-order pa. Ilibre na ako. Yes. Libre? Yes, ako'y bayad. Ay, uy, maikog. Ako bayad. Nasa ba
Maoy nga tagsaragod mo anhi din higod. Basta ni ako libre ka. Alo, mga ikog magita ano eh. Ano, Bisag unsa rin ako ma-order, okay ra? Ay, salamat kaayo ha. Ay, tatotod. Ay, uy, kanang... unsa man? Katubang imo nakitang lalaki ka ganina ba? Uy, hubog na to kaayo. Uy, may gunit na ako. Nagpatod sa may pultahan. Mao ba? Lagi. Na, di palang customer ay kaayog yung itukmod. Pero, saan mo nagpahatod man gud uy niya? Mo lagi customer man. Mong gihatod na lang sad nako. Ay, stilan. Kay baw ka Janice. Baho. Kay gilok nga ni agbay nako. Aha. Bitaw, miss, basta diri okay ka ayo kay abi mo na sa mga babae nga hubog na. Ay hatod gihapon oy kay ati manon magit ang mga customer diri. Mao di ay nga dakan mo customer diri. Ay, yes, Janice. Basta ako imo bayad. Sige na, order pa mo. Boy, nasabi ni mong amigo, nahilumuan man. Kuha lang. Minaw lang ko ninyo, ma'am. Girls talk naman, girls. Ay, okay. Oh my, kinakasamot ka. Okay, dadata mong pulutan diri ha. Paabutan ninyo. Abi na ko madugay pa ka pa. Lisaad mo ko ni Munak. Nabala ka manggod ko. Basin og dili pa ka mauli. Unya, moabot na si mama, mangita nimo. Magupot na sab mo. Nak. Ibaw ka ng mama, mangita dayon nimo. Sa puton, pero klaro ka ayo nga kana si mama. In love kay nimo pa no? Oh. Sa inyong pagminyo ni mama pa. Huwag kinailaing uyab si mama. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!